let's talk about gambling na istorya. Ang mga anti-gambling, pero usually ang ilang ginabawalan kining mga casino. Pero wala ba nila ma-realize mga istorya nga mas dako pa og kadaot ang gihatag ganing mga sugalan sa mga pobre. Unsa man ni mga sugalan sa mga pobre mga istorya? Kining sabungan. Sabungan, swertres, sa baban, STL, hantak, baraha, tulilong, nga naman mga istorya. Dapat manggod. Kitang mga pobre, di ta dapat magsugal Nga naman, kana atong kwarta nga maumao lang nga unta atong ipakaon sa atong pamilya, isuporta sa atong pamilya. Ato ni nung isugal, nabi kong mapildi. O di pas mo ang atong pamilya. O in which mo po ni reklamo karon sa kasagara sa mga asawa nga ang ilang bana nalulong sa sabong, nalulong sa napaning online gambling, mga istorya. Pero unlike sa casino, I'm not favoring casino pero tanaw nimo ang logic mga istorya. Sa casino, dili ka makasulod kung wala kay Dutch, wala ay kwartang sakto. Siguro pinakagamay nimo ana nga dalhon siguro mga 10,000 pesos para ka makasulod og malingaw anang casino. Kita mga pobre, wala man tay 10,000, di ba? O unsa may kaya sa pobre kani mga swertres nga makataya kag 10 pesos, 20 pesos, sabong kapataya kag 500, 300. Mo na siya ang poor man's gambling, in which ang kasagara gyud ka daot sa sugal kining mga pobre nga gasugal kay mapas mo man ang ilang pamilya. Imbis pambayad sa kuryente gisugal, pambayad sa tubig gisugal, pambayad sa tuition gisugal, pampalit sa pagkaon gisugal. Mo nang magkagubot ang pamilya, magkabungkag ang pamilya. Pero kani mga dato mga kaiso naman na sila yung mga extra funds, naman na sila yung mga kumbaga mga kwarta nga intended lang yun ng pangsugal. So bisan pang mapildi sila na ng casino, di ra kay sila maapektuhan ana kana sila yung kwarta. Ang apektado gid na makapil-apil og sugal kining mga pobre. So kung ako lalo pabuton di man lugar nga ako I don't gamble. I don't even drink. I don't gamble, I don't even drink. Pero dapat anong inyong mang tutulan ang casino? Nga di man makasulod ang mga pobre diha, ang makasulod ang mga dato man. Unya kana registered diya man pud kwaon ng tax, dako man pud nag-share sa tax, di ba? Mga social services budget diya man kwaon sa mga casino nga dagko. Kung ako lang kung istoryahan manggaling ang makadaot mga istorya, kining mga poor man's gambling, kining mga STL, mga swertres, mga kuan, mga sitawag ani kini mga sabungan, kay kasagara gid ni gasugal ni mga pobre man. Maumaong kwarta isugal nila. Pero kung ako lang yun unta wala na gisugal, walaon na gid ang sugal tanan. Pero di man na gina pwede walaon, di man gid mosugot ang gobyerno nga walaon na. Walaon na totong sugal nga kayas mga pobre. Ang atong ipabilin nga sugal katong mga dato na pwede magsugal. So kita mga pobre di na ta magsugal. Patatog sudan, bayad atong kuryente, tubig, bayad atong tuition. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.